Buwak og chocolates na dawat sa kababayenan sa Talisay City gikan sa mga pulis. Samtang masakop sa City Tuda, gisorprisa usam. Anang report ni Femari Dumabo. Nanghatag ang kapulisan sa Talisay City og mga buwak og chocolates sa mga kababayenan sa Daplin Sedan. Sa kababayenan nga naa sa mga karinderya, sa plaza o sa Talisay City Lechon Park. Mga inahan, barangay health worker, tinunan og bisan si 1st District Representative Rhea Gulyas nakadawat usab sa mga buwak og chocolates nga giandam sa Talisay City Police. Samtang tagsa kalusok sa buwak nga rosas, gipanghatag usab sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority Head Joy Tumulak ngadto sa mga babayeng traffic enforcer. Yearly na niya namo nga gibuhat agi lang ni og pagpahinumdom sa atong mga kaubanan nga mga kababayenan labi na gid sa atong mga traffic enforcers nga naa sa daan. Yearly jud ni namo nga gibuhat nga hatagan sila og mga buwak agi pag-ila nila sa ilang serbisyo. Samtang gabi, gibisita sa kapulisan sa Talisay City Police ang mga motels, inns, pension house ug video key bar. Kiniaron sa pagsiguro nga way mabiktima sa sexual abuse o guban pang violence ning Valentine's Day. Gipainumduman sila sa kapulisan nga siguroong walay mga minor di edad nga madala sulod sa gidumang mga establishmento. Samtang gipainumduman usab ang mga managigugmaay nga dili manago sa ngit-ngit nga mga dapit aron dili mabiktima sa mga tulisan o guban pang krimen. Hinuon Talisay City Police ang kanunay sa pagpahigayon og police visibility. O Barik Leofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.